Pareho sa tanan, daghan ang nagingon. Ang gugma mao ang tinubdan sa mga kalipay. Apan nganong ang gugma tinubdan man sa kasakit. Mga higala, maayong adlaw. Ito'y usab ang ubos kalagad si Mr. Ram. Usa kasukilanon ang atong atagag pagtagad o katong uluhan gugma ni Melody. Mularga ka gid ayhan. Imo gid ay kumbiyaan. Kinahanglan nga mularga ko han. Tungod og alang sa atong ugma. O kayaw ka balakahan. Ikaw lang ang nag-inusarang lalaki sa akong kinabuhi. Ugwa na ilain pa. Ipasalig na ko na nimuhan. Mahalon ko gud ikaw. Ug dili ko ilisan. Salamat sa imong gugmahan. Akong lauman nga sa imong pagbalik. Ako ra gihapon ang nasa imong kasing-kasing. Unya milarga na ang imong asawa bay? Oo bay. Ug manginaot ko nga sa iyang paglarga. Dili siya mausap. Ako ra gihapon ang iyang una-unahon bay. Manginaot ko nga sa pagbalik sa akong asawa. Ako ra gihapon ang iyang kasing-kasing. Bay, mayong adlaw. Kumusta? Nakalarga na ang akong asawa. Pero sobra na 5 kabuan gikan siyang paglarga po. Apan wa pa ko'y balita niya bay. O basig busy lang yung mga asawa bay. Busy o nalimtan ako niya bay. Ayaw pagiling una na bay. Kaya tinuod ka kugma. Kaya ba magantos, magpaubos, ug labi sa tanan. Irespeto kung unsay na. Irespeto na mo na ko ang among gugma bay. Apan basi kung siya karon nalimot na ako. Bay, ang tinuod nga gugma. Muantos gyud og magpaabot bay. Sige lang, basig usaw niya nining mga adlaw, manawag na siya nimo. Hinaut po unta bay. Kumusta naman ka nga kong bana sa Pinas? Nagunauna ka siya na ako. Nakasabot ka siya na ako nga sobra na 5 ka bulan nga wako nagparamdam niya. Eric, dong, unta makasabot lang ka na ako. Dili magod pwede ang cellphone. O kung pwede man unta ka rin, nanawag na ko nimo. Iho na lang ko sa paghilak dong. Giantos ang kamingaw nimo.
Kumusta naman ka dito si Melody, Lord? Gimingaw ako sa kong asawa, Lord. Unta, makapadasya na ako bisag suwat lang. Aron sa imong dili ko mulaom sawa, Lord. Di basig nagipuli na siya na ako. Apan ako ang akong pagsalig sa kong asawa, Lord. Ug ikaw na ang bahala sa among relasyon. Ikaw na ang bahala niya. Ayaw siya pasagdi. Kumusta na magkadiri, iho? Okay lang, tito. Wala ka ba'y balita bahay ni Melody, tito? Wala gud ko'y balita parte niya. Wa man gani ko nakadawat, bisag suwat na lang. O di gani, bisag sa Facebook na lang. Wag yun. Ay, basig stricto ang ilang agency o ang trabahuan. Maong gibawalan siyang cellphone. Mao kahat ito. Hindi pala magkabalaga, Big. Balagaw ta. Agos sa sina. Matulagi mo. Kahidlaw sa imo sawa. Mayo pa siguro, Mig, no? Dali. Kuyugi ko. Kaya mula agta. Maug yun. Kinahanglan cute. Kining lugara. Mao niyang bugtong saksi sa mong gugma ni Melody. Diatong dinhi pa siya. O kining lugara, mao ni among abotanan sa uyab pa lang ni. O karon naginusara ko nga may bisita din. Melody, day. Kung asa ka man ron, unta, pagparamdam na nako, day. Bisag text na lang o tawag. Gimingaw na kay kunin mo. Hapit na nga itong anibersarya, pagwag ka pa. Batod mo, usa ka tuig. Gikan karon. Maabot na ta. Maabot na ka. Apan tulo na ka tuig, day. Sige, ingon mong kontrata. Wa pa ka naabot. Ay, naman ka. Asa naman ka, day? Wa na ko'y paglaw. Ugpa na ka mong 1 year anniversary. Apan mapagin mo pakita na ako si Melody.
day. Happy anniversary para umma. Apan mo pa ka mapagitan ako, day. Apan sa kihapon pa dayon kumulaong magpapaabot nimo. Pila ka tuig nga giantos ni Eric ang kamingaw niya sa iyang asawa nga si Melody. Sa laing bahin, mi-extend ang kontrata ni Melody sa iyang trabahoan ug mao'y hinungdan nga nadugay siya sa pag-uli ug wala man gani bisag gamay paramdam na lang ni Eric. Sa paglabay sa mga katuigan, napulo na katuig si Melody sa iyang gitrabahoan og iyang gipaninguha nga mahuman na ang kontrata og dili na siya magpa-extend. Sobra ang gibating kamingaw nila sa usag-usa. Apan wala gyud magpadala si Eric og sa gihapon padayon milaw. Sa atong pagbalik sundan nato si Melody. Dugay-dugay sa mga wag ko kapauli diri sa Pilipinas. Si Erika, nagpaabot pa ka siya na ako. Naghuwat pa ka na ako ang akong pinangga nga bana. Eric, dong, magkita na gyud kita. Mayong adlaw. Mayong adlaw. Oh. Unsay ato? Mayong adlaw. Oh. Kinsay mo tuyo? Naaba si Mr. Eric Monticello? Eric Monticello? Na siya pero yun na. Kinsa man ka? Dali ka ra di ay malimot na ako, dong. Unsay? Ako ni. Melody? Ikaw na ni? Yes. Ako ni, dong. Kumusta ka na? Wa ba ko magdamgo? Tinuod ba ni? Ikaw na giniday? Ako na lagi. Dili ka mo to, oh. Dong, I love you so much. Dugay panahon nga wata magkita, dong. Ug dugay panahon nga siging nag-extend ang akong kontrata. Ug karon na ang panahon nga dili na ta magkabuwag pa. Dugay ang panahon nga nagpaabot ko nimo, day.
Dugay ang panahon nga naghuwat ko nga magparamdam ka na ako. Og labaw ng dugay nga panahon nga gimingaw ko nimo. Apan uwahin na ang tanan sa imo pagbalik, day. Ako na usab ang mubiya ni mo, day. Ha? Kay nga no? Unsa man day inay tabutong? Unsa may mularga ka? Mo abroad ka? Asa man? Makigbuwag ka na ako? May asawa ka na? Dili na ta magkaupan og dugay, day. Tungod Ngano dong? Unsa may problema? Sulti ko. ingon ni day. Paminaw. Unsa? Mao ka na tinuday. Doon na ako'y sakit. Ug nagpasalamat ko nga sa katapusang higayon. Makauban ko pa ikaw sa nahabiling gutlo sa akong kinabuhitan. Abi mo sa matag panahon nga nag-inusara ko. Permiti kang mahuna-huna. Apan ako, day. Hangtod karon wag yun mohunong nga hando mo ng imong pagbalik. Tungod na kahibalo ko nga mabalik yun ka. O, pati karon di balik na yun ka. Pero ako daw sa pangubiya ni mo. Pero ganun ka naman ang atong una-unahan. Ang atong una-unahan karon nga naanak ka. Nga magkuyog na tapag-usap, di ba? Dong, Sige lang, day. Sige lang. Kung mawa ang manggani ko. Ayaw lang pasagdi ang agibog ka o galayon, ha? Ang importante, day. Nga nibalik na ka, di na mawa na ako. Pero ikaw naman sa mamubiyan ako, dong. Unsaon man ako, kung wa na ka. Dong, pinangga kay ka na ako. Bisan paog. Magbubiha ka na ako. Lugay naman ko na siyang nagibati, day. Pero, ikaw sa doktor, milagro naman ako na makatabang niya. Ano siya babayo. Pero, nanigkamot siya. Ano, babtan pa mo siya. Kaya matod pa niya. I-fight ko na niya gagong manimo. Ubisan may
May tali na yung kinabuhi day. Ay arag hapong ihalad sa Diyos ang tanan. O gihangyo ko ng Ginoo nga unta. Lugwayan pa ang mga inadlaw o adlaw nga nabilin aron lang magpagabuhi sa kalibutan. Kaya babot ang panahon nga moabot ka o mag-abot mong duha day. Tito, wala ba'y paagi nga maayos siya? Ikaw sa doktor day, milagro na lang ko no. Ang atong huwaton, pag-ampo. Aron sa igod, lugwayan pa yung kinabuhi. Ito. Nagmata na day ka. Mayong buntag. Mayong buntag day. Nga naman ka? Nag-uol ka? Day. Irit? Nga no? Mahal ko kayo ikaw, day. Mahal kayo. Gusto ko, day, nga sa dili pa ko mutaliwan. Gusto ko nga Nga unsa dong? nga dili ka mohilak sa panahon nga mobihan ako nimo, ha? Isa na ko, day. Dong, bisan pa man siguro ang bata nga masamad, muhilak yun ni sa kahabdo sa samad. Apan ako dili nimo pahilakon oras nga mawa na kanako. Pero sige. Kung ang imong gusto, dong. Gusto lang ako nga dili ka mahilak, day. Tugod dili ko buot nga mag-uol ka. Mahal ko ikaw. Ug dili ko katugutan nga mahilak ka. Dong. Ayaw na sa pagsigig tabi, ha? Mamahaw na ta. Nakaandam na ko sa tong pamahaw. Dali na. Hello, Tito. Mayong adlaw. Uy, mayong adlaw, dong. Salamat kay nasuroy ka dinhi. Oh, misuroy ko, Tito, kay gisugo ko ni Mama. Ipatod ko nun mo. Oh, salamat, ha. Dong, pwede muhangyo? Ha? Unsa man ay mong ihangyo, Tito? Pwede nga imong ito dang akong wheelchair paingon sa gawas. Gusto lang kong mutanaw sa adlaw, dong. Sige, Tito, way problema.
nindot tanahon sa adlaw. Nga padung na sayang pagsaw. Ang mga langgam, muhinay-hinay na pagbatog sa mga sanga. Ug ako, padung na usab sa akong pagsawp. Lord, salamat. Kaysa wala pa kumubiyaan ng kalibutana. Imo namang gibalik na ako ang babae nga dugay na kayo na akong gipangita. Ang babae nga akong gigugma. Salamat, Lord. Salamat nga man ang gibalik na ako si Melody. Ug malipayon kong mupanaw. Tungod wa na ko gipangayo pa. Tungod imo nang gihatag. Milabay pa og pila ka bulan ang pagpakabuhi ni Eric sa kalibutan. Malipayon siya uban sa iyang asawa nga si Melody. Sa laing bahin si Melody walay hunong ang iyang pag-ampo alang sa iyang bana. Ug bisan pa man nga murag muagas na ang mga luha sa mga mata ni Melody, wala gyud niya kini buhi. Tungod dili siya gusto nga makita sa iyang bana nga mahilak siya. Tungod nakasaad na siya niini nga dili gud siya magpato sa mga luha sa panahon nga mawa na iyang bana. Ug tuod man milabay ang panahon, nakaabot si Eric sa ilang 3rd year anniversary or ikatulong tuig sa ilang kaminyoon. Low battery, please charge. Og mga higala, dinhin na nato siraduhan ang atong sugilanon, nga atong giuluhan. Gugma ni Melody. Sinuwat ni Miss Florinda Abellana. Obo sa direksyon ni Mr. Noel Rabi o Francis Lanzagarita. Gikaluhaan sa direksyon ni Mr. Christopher Limpiado. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.